1 Corinthians chapter 7 this morning, verse number 20. Magbasa tayo nga ito sa verse 24, 20, 21, 22, 23, 24. A little bit of a maybe confusing passage. Basin na uban medyo malibog. Nini nga mga bersikulo, pero nagsulay kung magpaklaro. 1 Corinthians chapter 7, verse 20. Kung nasa amen? Tanamaning dog palihog para sa pagbasa pulong sa Diyos. 1 Corinthians chapter number 7 and verse number 20. Let every man abide in the same calling wherein he was called. Art thou called being a servant, meaning a slave, you belong iyak ka sa ubang tao, dili ka makakontrola sa imong kauliang mga decision, kay ulipon ka, sulugoon. Art thou called being a servant? Care not for it. But if thou mayest be made free, use it rather. Kinahanglan ta makasabot ang slavery dili uska bagong idea na ay pagkaulipon na ay slavery sukat sa sinugdanan sa kalibutan. I mean basically probably even before the flood na sigurado human sa flood na ay slavery. Verse 22, for he that is called in the Lord, being a servant, is the Lord's free man. Likewise also, he that is called being free is Christ's servant. Ye are bought with a price, be ye not the servants of men. Brethren, let every man wherein he is called, therein abide with God. So kinahanglan ta makasabot ang freedom nga gihiskot diri nakastorya kabayan sa practical sa imong kinabuhi. Makahimo ka sa imong kauliang mga decision. This is not talking about freedom from we're under grace, so free from the law. It's not talking about freedom from legalism. It's dili ka na ang klase. Kini nakastorya kabayan sa practical nga practical nga kagawasan. Ikaw makahimo sa imong kauliang decision. Kung dili ka ganan sa imong trabaho diri makabalhin ka sa lain. Ikaw ang naay freedom. That's what this is discussing here. Bisaya. Tuguti ang matag lalaki nga magpabilin diya sa samang pagtawag nga sa diin siya gitawag. Ikaw ba gitawag ingon nga usa ka sulugoon? Ayaw ka balaka tungod niini. Apan kung ikaw mahimok nga gawas nun, kamita hinuon kini. Kay siya nga gitawag diya sa Ginoo ingon nga usa ka sulugoon, mao ang gawas nung nga tao sa Ginoo. Sa samang paagi usab siya nga gitawag ingon nga gawas nun, sulugoon ni Kristo. Kamu gipalit na pinagi sus kabili. Ayaw kamu pagpakasulugoon sa mga tao, mga igsoon. Tugot yang matag tao nga sa diin siya gitawag, dinhi niini magpabilin uban sa Diyos. Dugay man, wala ko nakasabot ni ining mga bersikulo. Dayong gahapon, naglingkod ko aron magandam sa mensahe, nagbasa sa Biblia, nagampo gamay, and nagamdam sa akong kasing-kasing. O ang Diyos nagdala sa akong attention, akong hunuhunan nga to sa verse dito sa Numbers. Nagabasa ko sa Numbers karon. Ang favorite nga book ninyong tanan, kabalo ko. And nagbasa ko sa Numbers. And I'm enjoying it, I have to admit. Nagbasa ko sa Numbers and nagsugod ko nagamit ko sa text sa Numbers chapter 2. Dayon hina-hina, ako naghunhunap ang mensahe padulong dari. Dayon ang Diyos naghina-hina, nag-change and kipugos ko, nag-change pod sa text. And nag-realize ko, ang akong padulong ang mensahe, kini manggur ang kamatuoran sa mensahe nga walihon. So ang Diyos na ikatungan mag-change sa padulungan. So my message this morning, 3 words. Use your freedom. Gamita ang imong kagawasan. Kung na kay kagawasan, gamita ka na. Magapon na ta, dayon kung makalingkod para sa mensahe karon day. Father, would you work in our hearts tonight, this morning? Holy Spirit of God, you know that I did not plan this message at all. I wanted to preach on a topic not even related. And dear Lord God, would you please help me as I deliver the message that you put on my heart? God, I don't know exactly who needs this truth now,
but I suspect we all do. I brought the kids in because I believe this is a truth that every child needs to learn while they're young, while their heart is still soft. But dear God, would you be with every listener this morning? Palihog, Ginoo, tabangi mi. Tabangi ko sa pagwalik, tabangi ang mga tao sa ilang pagpaminaw. Please, Lord, work in our hearts, stir our hearts. Lord, if our hearts have gotten a little cold, I pray, Lord, you'd warm them this morning. Pray you'd melt the ice and soften the hardness and stir us to the work of God. Please, dear God, bless this message. Fill me with your Spirit. Pray in Jesus' name. Amen. Pwede ko maglingkod. Usahay, nagduda ko kung ang kadaghanan sa mga Pilipino nakasabot ba sa kadako sa panalangin sa atong kinabuhi diri sa Pilipinas. Ang Pilipinas, lahig gayud sa halos tanan natong mga silingan nga nasod. Are you listening, boys? Ang Pilipinas, ka nasod sa dakong kagawasan, nagipalibutan sa mga nasod nga walay kagawasan. Muato ka sa China, India, Vietnam, Myanmar, Indonesia, Malaysia, uban pa, kamay kayo ang kagawasan nila. Pero diri sa Pilipinas, natay dakong panalangin. Walay lain nasod sa Asia. Di ng mga tao mas gawas nun kay kanato diri sa Pilipinas. Basin haduol ang mga tao sa South Korea, pero walay laing haduol. It's not even close. Bright kaayong Diyos, sa diya siya nag-change sa akong padulungan gikan sa India nga to sa Pilipinas. Kayang Diyos kabalo sa India mapriso ko diretso. Unang mensahe, mawali ko. Walay na. Ang Diyos bright kaayo. Pagkadako sa panalangin sa atong kinabuhi diri sa Pilipinas. Dito sa US, ang kanunay kami mag-celebrate kabahin sa kagawasan ng Diyos. Mihatag ka na mo sa among nasod. Pero dali sa Pilipinas, pareho man. Makasimba ta nga walay kahadlok ng pulisya mo sulod o mo dakop sa pastor, mo bunaw sa mga membro. Dili ta kinahanglan mo kanta og hinay aron dili madunggan sa silingan. Diha sa krus niya. Nagdagang tao mag-ingana. Kung magsimba sila aron ng mga silingan dili makadungog. Dili ko kinahanglan mo hong-hong kung ako muwali. Kung maupa, mapriso diretso. Kaysa tayo maupa, if that was a situation. Natay kagawasan diri sa Pilipinas. I'm saying today, natay kagawasan nga naglabaw sa halos tanan natong silingan ng mga nasod. Kinsa kinahanglan? Si Carla gitawag. O gikuha na. Kasi na siya sa CR. Alright, sige. Sila magpahibalo. Para na ako, usahay ang naidagang Pilipino nga wala gayoy idea kung unsang kadako sa regalo ng Diyos mihatag kanato diri sa Pilipinas. Diri sa Pilipinas, kung dali ka ganahan sa uska church, makabalhin ka sa laing nga walay kahadlok ng pulisya tingali mobot sa imong balay sa sunod simana. Nagadung ko kabahin sa Muslim dito sa Egypt. Teacher siya sa state-sponsored university sa Egypt, the most prestigious Muslim university in Egypt. He taught Islamic history and culture. Og diya sa iyang pagtuon, nagsugod siya og duda kabahin sa tanan niyang gitudlo. By the way, when you study the Bible, you learn that it's true. When you study every other religious book, you learn that it's false. Naghiskot lang
sa iyang amo sa university, naglasod ko magtudlo kay nagduda ko sa uban sa akong gipang tudlo. Ang sunod adlaw, pasin sunod simana, pero dali madugay, kidakop siya sa secret police sa Egypt. Kidala siya ngato sa sudlanan, diin sila nagdagmal kaniya. They tied him up and took a club and beat the bottoms of his feet. Nagbunaw sa lapa-lapa sa iyang tiil. Dayon sila nagpatindog kaniya o naglatigo kaniya aron magdagang siya. Niya ng mga tiil, sakit kayo, nagdagang siya. Dayon niabot siya sa tumoy. Unay tao, nagkastigo kaniya aron magdagang siya. Balik sa mga tiil nga. Grabe kayo, gidagmalan. Kung ikaw masuko sa pastor, mubalhin sa laing church, walay pulisya mo, but sa mong balay ugma. Basi maulaw ka, kumukita sa pastor mo, mo labay, pero kanara. By the way, walay rason para niyana. Kini nga pastor, wala gyud nagyaw-yaw sa membro nga nagbiya. Si Ma'am Ruth ang naghimo niya na dili ko. Diri sa Pilipinas, natay kagawasan sa pagsimba sa Diyos sumala sa atong kaugalingong pagtuo nga walay kahadlok sa pagbuha sa government. Labaw pa, natay kagawasan sa pagalagad sa Diyos diya sa pinaka-importanteng area sa ministry. O kana man ang pagwali sa mayong balita ni Jesus Kristo ngadto sa tanan. Diri sa Pilipinas, natay kagawasan sa pagsangyaw ni bisang kinsa nga buod, maminaw, o dalita kinahanglan. Kabahin sa mga polisya, naglingkod dito, nagbantay sa Children's Park, makalingkod ta, dulman, mag-share ni bisang kinsa, walay kahadlok. Sulaya ka na sa China, sa Indonesia, sa Malaysia, sa Vietnam. Sulay. One of those two. Pagsulay. Natay kagawasan sa pagwali sa mayong balita sa bisan asa nga walay kahadlok sa bisan kinsa ngato ni bisan kinsa. Magahatag ta sa mga track ngato sa tanan tawo nga atong matagbo diya sa adlaw-adlaw nga atoon. Everywhere I go, I give people tracks. Walay kahadlok. Walay kahadlok. Kumukita sa pulisya, hatag diretso. Kung mupalay ang gasolina, maghatag diretso. Mata sa Sorry Store, maghatag diretso. Hey, pwede kumata ni mo? Na, imong gihatag upa na. Sige, sorry kayo. Ang usang tao maghimo nini. Ako, pwede kumata ni mo? Sila mo ko. Saktog yun! Kinahanglan bisan us ka church dere, nga ang tao dali maulam nga magsulti sa tao kabayan ni Kristo. Maghatag ta sa track sa tanang tao. Nga atong matagbo diha sa atong adlaw-adlaw nga adtoon. I'm saying today we have freedom in this country that most Asians can only dream about. Ang kadaghanan sa mga Asian nangandoy lang kabahin sa kagawasan nga kita mag-enjoy sa matag-adlaw. Hoy, lasad kayo dari sa Pilipinas. Nakabisita ba ka sa China? Pasin Sri Lanka nindot para nimo. Papua New Guinea. Oh, na mga problema diri sa masatanan laing lugar, na corruption, na pagkapobre, siyempre. Pero kita na us kabutang nga silang tanan wala. Freedom. Kagawasan. Can I ask you a very, very simple question this morning? Iklang, pwede ka maglingkod, hadong lingkod sa. Tabangi siya maglingkod. Tabangi siya maglingkod. Salamat, Ma'am Meritus. There we go. Salamat kayo, Ma'am Meritus. Lingkod na lang ka. Yung mama nag-atiman sa laing baby. Nako'y pangutanak karong buntag.
na kay kagawasan. Hingpit na relihiyosong kagawasan diri sa Pilipinas. The only persecution that happens in the Philippines is family persecution. And maybe some dangerous places in the Muslim regions, but in general, we don't have to worry about the government. Freedom. Kagawasan. So nakoy pangutanan karon. Nagagamit baka sa kagawasan nagihatag kanimo sa Diyos? Ang mga tao sa China malipay gyud kung naay kagawasan nga mosimba. Mga tao sa India malipay ang gyud kung naay kagawasan nga mag-think para sa ilang kaugalingon, mag-adjust sa ilang pagtuo kung ganahan. Mga tao gapuyo sa Laos. Grabe kayo ang communism sa Laos. Mas grabe kaysa China. Nakahingpit ng relihiyosong kagawasan. Nagagamit ba ka niya? Nagagamit ba ka sa imong kagawasan sa paghatag o mga tracks ni Bisang Kinsa? Dali ka mapriso. Ang pinakadakong problema nga basin mahitabo. Basin ang tao mo sulidik ko. Hoy, sakit kayo. I mean, I'm almost the same as the Apostle Paul. Nahitaw nagdumili sa akong track. Oh, maulaw ko. Paul said, I suffer these things, yet I am not ashamed. Nagagamit ba ka sa imong kagawasan sa pagsulti sa uban, kabayan sa kaluwasan, nga si Jesus mihatag kanimo? Kiyatagan na ka sa kinabuhing walay katapusan. Dugang pa, uban niya nga dili masukod nga regalo. Ang Diyos mihatag pud kanimo sa kagawasan nga mag-share niya na sa uban. So I'm asking this morning, nagagamit ba ka sa kagawasan nga gihatag kanimo sa Diyos? Sayang kung dili ta mo gamit sa kagawasan gihatag ka nato diri sa Pilipinas. Wala inasod sama ni ini sa Asia, except maybe South Korea. I don't know South Korea, but I believe they have a lot of freedom. Ako mga tanan, sugod na ba ka nga naghuno-huna kabay ni ini? Ngano kaha nga ikaw man ang natao diri sa Pilipinas? Kung kita mo lantaw sa Asia lang, gamay gyud imong tsansa. Naghisgot ko pipila ka Miyerkules ni labay kabayan sa kadaghan sa tao dito sa China, India, lain-lain. Diba? 120 million people lang sa Pilipinas. Nga naman dali China. Nga naman ang Diyos nagbutang kanimo diri sa Pilipinas. Nga naman dali Indonesia. Nga naman dali Malaysia, diin bawal man, sumbala sa balaod nga mag-change sa religion. O ang tao nga mag-convert sa laing religion, mapriso, uban sa tao nga nag-convert kaniya. O kita niya to sa lain-lain plaza, lain-lain dapit sa dapitan proper sa Friday, kung na 34 people naluwas. Kung nata sa Malaysia, silang tanan, kinahanglan mahadlok, mutago, pasinang pulisya padulong. Nga naman ikaw na tao sa Pilipinas, diin ay kagawasan. Nga naman dali India, wala'y tao mas buta. Wala'y tao nga mas bright kaysa mga Indians. Pero wala'y tao maglabaw kanila sa pagkabuta gabahin sa kamatuoran. They're smart. Nga naman wala ka na tao sa Vietnam or North Korea
or Laos or Cambodia or Papua New Guinea, nga naman diri, nga naman ang Diyos nagpanalangin kanimo nga na tao sa Pilipinas. O ang mga Pilipino, gipanalangin gayon sila dito sa US, pero gipanalangin ang pod kamo nga na tao sa Pilipinas. Nga naman ang Diyos nagdesisyon nga mubutang kanimo diha sa nasod nga pinakagawas nun sa tanan nasod sa Asia. Nga naman ang Diyos mibutang nimo diri sa Pilipinas di na dakong kagawasan alang sa tanan. Can we go back to our text verse, 1 Corinthians 7 verse 22? 1 Corinthians chapter 7 verse 22. First Corinthians chapter 7 verse 22. Kung nasa amen? For he that is called in the Lord being a servant, meaning he has no freedom, is the Lord's free man. Likewise, also he that is called being free is Christ's servant. Kay siya nga gitawag diha sa Ginoo, ingon nga uska sulugoon, mao ang gawas nung nga tao sa Ginoo. Sa samang paagi usab siya nga gitawag ingon nga gawas nun sulugoon ni Kristo. Unsay pasabot niini nga verse? Kini ang gipasabot. Come here, Vaughn. I need somebody a little older. Jomar, come here. Kamuting dere. I'm so sorry. Jomar is going to represent Jesus. I didn't think this through in advance. I apologize. All right, here we go. Now, let's pretend si Vaughn usa ka slave diha sa panahon nga si Paul nagsulat sa 1 Corinthians. Siya usa ka slave dito sa Corinth. Naluwas na siya, nagato ni Kristo. Pero naitagiya, nagkontrola siya ang kinabuhi. Nagdesisyon kanu siya mamata, kanu siya matulog, asa siya magwork, kung siya makasimba or dili, ki-control at yun siya. Diba? Dayon, naluwas na siya tungo ni Kristo. Si Kristo, siya nagato ni Kristo, si Kristo naluwas niya. Here's what Paul is saying. Kung naitaw naluwas, pero wala siya kagawasan, ang Diyos nakasabot, nga dili siya makahimo sa iyong kawaliyong decision. So gamay kayong expectations. Sabtan ba? Dili siya makasulti, ako magpastor sa church. So ang Diyos dili mo tawag kaniya, nining panahon na. Diba? Makalagad siya, basin makasangyaw siya sa laing sulugoon diha sa balay. Kung mag-work siya sa field, pwede siya mostori kabay ni Kristo, pero limitado siya kay gawalay kagawasan. Here's what Paul is saying. Kung ang slave naluwas na sa hununa ni Kristo, ikaw, free gikan na ako. Dili ko maningil sa daghan gikan niya. Pero, kung gawas nun kadaan, kung naluwas na ka, hawid siya. Ikaw ang sulugoon ni Kristo. Kay naakay kagawasan. Salamat. You listen to your pastor this morning. Kung nakay kagawasan, ang Diyos mihatag kanimo niya na alang sa usa lang kakatuyuan, aron ikaw makaalagad ni Jesus Kristo sa imong tibok kinabuhi. That doesn't mean everyone's a pastor, but it means everyone's life should be surrendered. Like a servant is yielded to his master. I want to say very clearly this morning, mga batanong kinang panahon kamo kinalamaminaw. Kung natulog ka hangtod karon, mata na, paminaw. Ang Diyos, by the way, this is not limited to children. Ang Diyos, wala mi butang nimo diri sa Pilipinas aron makausik ka sa imong kinabuhi diha sa pagdula-dula sa cellphone.
kana-delete ang katuyuan sa kagawasan. Sayang ang kinabuhi nga gigahin ngadto sa cellphone, mga wires ug plastic. Kadaghang sa tao karon nga nagausik sa ilang kinabuhi diha sa Mobile Legend. Ug ang uban pa nga sama ni ana. Diha sa Snapchat, diha sa Facebook, YouTube, Instagram, daghan uban pa. Aminaw na ko karon. Kung kana manggurang imong naandan, nagausik ka sa kagawasan nga gihatag kanimo sa Dios. It's not why God gives us freedom. Ang Diyos wala nihatag kanimo kagawasan alang sa Mobile Legend, alang sa Facebook, alang sa YouTube, alang sa lingaw-lingaw. God gave you freedom so you could serve Him. He that is called being free is Christ's servant. He says, I own you. Ako nagbayad para sa imong kaluwasan. Iya nakakanako. Saying God saved you, gave you freedom here so you can serve Him. Ang Diyos wala mibutang nimo dari sa Pilipinas aron makausik ka sa imong kinabuhi diya sa paglaag-laag uban sa imong barkada. Ang Diyos wala mibutang nimo dari sa Pilipinas aron makausik ka sa imong kinabuhi diya sa paggukod og kwarta. Pila ka tao nagbiya sa kabubuton sa Diyos aron mugukod sa kwarta. Ang kwarta dili sala. Nindot kayo. Ang imong pastor ganahan kung naay tao sa church naay kwarta. Blessing. Pero kung maghimo ka sa decision, gibase sa kwarta lang, kana nga decision kanunay mahayan. Sa imong kinabuhi, o labaw pa sa kinabuhi sa mga tao nga dili gayon maluwas tungod sa imong kadalo. Jesus didn't save you to chase money. Money is a tool we use for the work of God. Gamiton lang alang sa buluhaton sa Diyos. Si Pastor Mike, wala kang nakasabot na kay kwarta ug dili ko mo gamit niya na para sa akong kaugalingon. Kabalot ka nga tinuod na. Tanawa ang akong car. Pastor Mike, na kay car. May tagang Pilipino na car. Tanaw nga ako The bumpers are falling off. Pastor Mike, kanusa ka mag-ayot niya na kung matangtang na gayon. Wala pa natangtang, dili kinahanglan ayohon. Mag-drive niya, pura ron na itaw maluwas. There's nothing wrong with having a nice car. Nothing wrong with it at all. But you can't complain about Pastor Mike because I don't spend anything. You should see my closet right now. Ask Beth. She irons my clothes. I need to go shopping so bad. Dagang gyud ako mga shirts na daot na gayud dire. You know how that happens here in the Philippines tungod sa sulaw, kainit, tungod sa singot. You know tama, ma-white na gayud. My favorite shirts. Nadaot na. I still wear them. Kaya nga naman, di ko gana mag-shopping ako. Raisa, ganan ko si Ma'am Ruth mo kuyo na ko. Busy good me. I don't go shopping at the fashion stores. I go to the ukay-ukay. Just not by myself. You can say whatever you want about Pastor Mike and money, but the truth is, you know, I give away most of it. Ug mas malipayon ko kay kanila nga modawat. It's more blessed to give than receive. Diyos wala nagbutang nimo dari aron mugukod sa kwarta. Iya kang gibutang dari aron makaalagad ka kaniya. So I'm asking, nagagamit ba ka sa imong kagawasan alang sa gingharian sa Diyos? O nagausik ka sa imong kinabuhi diha sa kabtangan ug kalingawan niining kalibutana.
Diri sa Pilipinas na kay kagawasan sa pagbasa Biblia matagadlaw. Dili ka kinahanglan mabalaka nga ang pulisya sa kalit mo sulor aron mo dakop kanimo mo kawas sa imong Biblia. Na kay kagawasan. It's amazing how mukunhod ang bili sa Biblia alang sa mga tao nga nasa lugar nga may daghang Biblia. Did that make sense? Daghang gyud ang Biblia diri sa Truth Baptist Church. No, ako nabili na akong Biblia sa gawas, nabasa sa ulan, mga ikoglain ra. Ang Biblia walay bili diya sa imong pananaw. Kay daghang gyud. Natay kagawasan sa pagbasa sa Biblia. Unya lang. Napay time, ugma ra. Walay kahadlok sa pulisya. Nagagamit ba ka sa imong kagawasan? Sayang. Pagkaluoy sa kinabuhi, sa Kristohanon nga naidakong kagawasan, ug kana gamiton lang alang sa iyang kaugalingon. Ikaw ang miserable. Nakay kagawasan sa pagsimba bisan kanusa. Dili ka kinahanglan mahadlong ang pulisya magpadaplin kanimo samtang padulong ka diri asa ka padong. Dili kinahanglan mabalaka. Kung ipadaplin ka sa pulisya, pangutana lang ka ba sa restro? Kung magsubay ka sa balaod, wa kay problema. Yeah, your pastor believes in following the law. Basta lang ang balaod, dili mo palayo ni mo gikan sa kabuton sa Dios. Wa kay alibay magbaliwala sa balaod. That's the teaching of the Bible. Obey the king, obey the governors. That's Bible. Corrupt sila. So what? You have freedom. Are you using it? Hinyang makalooy nga kamatuoran. Daghang tao, they can't handle freedom. Ang kagawasan dili kaya nila. Kay nakulangan sila og disiplina sa ilang personal life. Right over there is a jail full of men and a few women who used to have freedom, but they had no discipline, so they lost their freedom. Are you listening? Nag-istorya ko sa lalaki ang ngalan si Vale. Napriso siya tungkol sa droga. Nag-plea bargain siya. Nigawas na. Ipila ka bulan. Balik na gyud siya. Droga gyapon. Yang gisulti na ko, it's just weak kaayo ko kung naay pagtintal. Walay disiplina. Are you using the freedom God has given you? Or are you wasting it on yourself? You have freedom. Diri sa Pilipinas, kipalibutan ta sa mga tao nga sayon masharean kabahin sa kaluwasan. Oh, I know, daghang tao, like daghang tao diri sa dapitan lusod. You need to go to America. You can knock on 50 doors and not talk to one person who wants to listen. You need to go to India, where they're scared to talk to you because pasin ang iyang pamilya mo mubunal nila kung muuli makadong nga sila nagastorya nimo. You need to go to China, where the police might walk in anytime. Nako higala nga missionary sa China sa una karon na balik siya sa US. Kabligyot siya sa Chinese, ang ngalan si Joe. Yang gisulti ang pinaka-common nga tao nga gi-share niya nga naluwas, mga taxi driver. Kay samtang mag-drive, wala tao makadisturba. Sakto gyud na alibay, magkuyog-kuyog ta, ako mo bayan niya, maka-share sa driver. Dito sa communist China, naluwas ang daghan. Dili gayud makitan pag-usab, millions of people, murag dali gyud mo kita pag-usab, pero naluwas gyapon.
Sayong kayo ang pag-share sa mga tao dari sa dapitan. Ug labaw pa, natay kompleto nga kagawasan nga mo storya kanila. But you listen to your pastor right now. Apan kini man ang makapag-uol nga kamatuoran, ang kadaghanan sa mga Kristohanon diri sa Pilipinas, walay oras alang sa pagtabang sa uban, tungod kay busy sila, nagagamit sa ilang kagawasan alang sa ilang kaugalingon lamang. Ako na'y usa lang kapulong mahitungod niya na, sayang! Naluwas! Na'y kagawasan! Nga giusik! Malangit ka nga ikaw Raisa, walay dalon. Sayang! Ang Diyos mihatag kanato ug kagawasan nga naglabaw sa halos tanan laing nasod duol kanato. O kita man nagausik niya nga kagawasan sa atong kaugalingon lang, nga wala gayoy hunahuna, kabayan sa kadaghang sa tao nga nagpalibot kanato, nga padulong gayud sa impyerno, ug dali gayud mo gawas. Kadaghang sa taong naluwas, dugay nagyod. Apan dali gayud sila musulti ni bisang kinsa kabayan sa kaluwasan gihatag kanila sa Ginoo. Sayang. That is the meaning of faith without works is dead. Walay tao matabangan pinaagi sa imong pagtuo. Kadaghang sa mga batanon nga naluwas dugay na, apan ang ilang mga classmates wala gayoy idea. O kini man ang rason, wala gayoy kaliinan kanilang naluwas o sa ilang mga classmates nga nawala pa gayod. Ang imong mga classmates kablo ba nga naluwas ka? Daghang taong naluwas pero ang ilang pamisti sama gayud niya na sa mga tao nga wala kay ila ni Kristo. Ang ilang inastoryahan sama sa ilang mga classmates nga wala naluwas. Ilang mga jokes, ilang mga paagi sa dayang paglaag-laag. It's just like everybody else! Dayong naulaw gayud sila pag-story kabayan sa kaluwasan. Tungod sa pagpakaroon ingnon sa ilang kinabuhi. Pero dili kini ang problema sa mga batanon lang. Kadaghan sa mga dako nga moadto sa trabaho matagadlaw ug wala gayud naghiskot sa ilang pagtuo ngadto sa ilang mga kauban sa trabaho. Wala gyud nagdalat sa track. Hey, kini us ka bus basong gikan sa mong pastor. Amerikano siya pero nagsulat siya sa Bisaya. Pasahat na lang palihog. Kabayan sa kaluwasan. Wa gyud. One word lang. Sayang. Kagawasan. Nagiusik. Mas labaw pa. Daghang church kung pastor mo tindog mawali sama niini, ay daghang membro maghunhuna. Di ko mabalik niya nga church. Dili ko comfortably. Sayang. So sa resulta, ang talawang nga mga pastor dili magwali. Tudlo-tudlo gamay. Magsimba ta, magsayaw-sayaw. Magkanta ta sama sa diskohan. I like Jacob's joke. Kulang lang ang ilim nun sa ilang church. Tanan lain sama sa disco. Sama sa bar. Unsay diferensya sa daghang church diri sa dapitan og MC Toms. Ilim nun lang. Murag ka na dito sa ref sa Pastor Gyapon. Ouch. Wala ko nagtuyo niya. Just nag-slip lang. Gawas. Di makapabalik. Walahin na. Kung ang tao nga nag-work uban kanimo, wala na hibalo nga ikaw usa ka anak sa Dios.
Naay problema. Okay, can I apply this a little more practical? Ang uban ninyo mo ato sa Pantuwid meeting? Does anybody at Pantuwid know you're saved? Oh, ang mga tao sa Pantuwid, dili sila kinahanglan maluwas. I mean, murag silang tanan naluwas na ha. Hello! We're talking about Christianity here. I'd just like to ask the question, if I may. Unsay kapuslanan sa kagawasan kung kanat dilig gayon kamito nimo lang sa kaluwasan sa uban? Kung tanan tao nakahila kanimo maimpyerno sa katapusan, unsay pulo sa imong kagawasan? Pagkaulaw nato. Shame on us! Mag-zoning ko sa Friday, mag-share ko sa Friday. Oh. Kaya ang mga tao sa trabaho, dali kinahanglan maluwas. Tungod kay kana nga tao sa gasolinahan, dili siya kinahanglan maluwas. Murag naluwas na. If you do not carry tracts, you are a selfish Christian. Ouch. Should I say that in Visayan? Kung dali ka magdalat-dalat sa mga tracts, dalo manggod ka. Pagkadalo sa imong pagkakristohano, ikaw na ikaluwas mo kay pakikabahin sa uban nga wala. Oh, dali ko comfortable, di ko mo balik ni nga church. Fine. You're going to hear it while you're here then. This pastor is not trying to build a church. He is trying to build Christians. And Christians share the gospel that Jesus gave them. I hurt my hand. Next time I'm going to put this over here and hit that. Kadaghan sa Kristohanon na nagausik sa ilang kagawasan diri sa Pilipinas. Kaya nga naman. Unsa man ang problema sa atwa? Walay peligro nga kita mapriso. Walay peligro nga kita atakihon og dagmalan tungod sa atong pagsaksi. Nagkaila ko sa Indian man, hingalan si Ananda Kumar. Taga Andhra Pradesh siya, pero nag-Bible school siya dito sa north part of India. Kinala siya makaton sa Hindi. Ug siya nagsulti. Matag si Mana. Sa diha kami nagbiya sa church aron magsangyaw. Kabalo mi daan, naay mga tao mubuno og bato kanamo. There was a time in Dapitan that used to happen. Pastor Vincent down the road here said, usahay magsulay ka, maghatag sa track sa tao, ug sila magsumbag nimo. Diri sa Dapitan, 20 years, 30 years nilabay. Di na karon. Diri ta mahadlok sa mga bato karon, mahadlok ta sa katawa. I'm sorry, kinahanglan ka maimpyerno kay mahadlok ko magisturi nimo basin ikaw mo katawa. Masunog ka magantos hangtod sa kangturan kay nahadlok ko nga ang tao magkatawa na ko gamay diri sa kalibutan. Nga naman daghang Kristohan na nakausik sa ilang kagawasan diri sa Pilipinas. Walay peligro. Pero dili gayud ta mag-share kabahin sa kaluwasan. Kaya nga naman, ako makasulti kanimo kung unsang problema. Kita nagdawat na sa bakak sa yawa nga kita giyatagan og kagawasan alang sa atong benepisyo lamang. Wow, kanindo sa panalangin sa Diyos sa atong kinabuhi diri.
Siya mihatag ka nato sa kagawasan na aron kami magmalipayon. Nalimot sila ni ining nga bersikulo sa atong text. Kay siya nga gitawag diha sa Ginoo, ingon nga us kasulugoon, mao ang gawas nung nga tao sa Ginoo. Sa samang paagi, usab, siya nga gitawag, ingon nga gawas nun, sulugoon ni Kristo. Ako nagpasabot ganiya sa passport ni Ana. Paminaw sa sunod verse, nagsuporta gayud sa akong pagpasabot. Paminaw. Ye are bought with a price. Kamo gipalit pinaagi sa usa ka bili. You know God saying? I own you. Ikaw, iya kanako. Ako nagpalit kanimo pinaagi sa akong kaugalingong dugo. Ikaw akwa. Oo. Ang Diyos may pahimutang kanato sa uskan naso di inay dakong kagawasan. Apan ganahan kong mupahinumdum kaninyo karong buntag. Iya kagihapon ni Jesus Kristo. Iya kang gipalit bukti sa dakong presyo. You are not your own. 1 Corinthians 6:19, what? Know ye not that your body is the temple of the Holy Ghost, which is in you, which ye have of God, and ye are not your own? For ye are bought with a price. Therefore glorify God in your body and in your spirit, which are God's. Unsa? Wala ba kamo nahibalo nga ang inyong lawas maong templo sa balang espiritu nga ana kaninyo? Nga inyong nabatonan gikan sa Dios, ug kamo dili na sa inyong kaugalingon. Kay kamo gipalit na pinaagi sa kabili, busa himaya ang Dios diya sa inyong lawas ug sa inyong espiritu nga mga iya sa Dios. Ang Dios mihatag man kanato sa dakong kagawasan diri sa Pilipinas. So ako mga tanak lang, nagagamit ba ka niya na? O nagausik ka sa imong kinabuhi diha sa walay kapuslangan kaptangan nining kalibutana. "100 years gikan karon, na usat lang kabutang importante, pila ka tao naluwas na tungod sa imong kinabuhi. Wala nga importante. Ako makasulti nimo kung unsang problema sa daghang Kristohanong karon. Ako makasulti kanimo sa rason nga nay daghang taong naluwas nga dili gayud mag-share sa kaluwasan ni bisang kinsa. Ako makasulti kanimo sa rason nga bisang kita diri sa Truth Baptist Church nga faithful ta magsowanin. Usahay mabugnaw na ang atong kasing-kasing kabayan sa sowanin, di ba? Ako makasulti nimo sa rason. Are you ready? Are you ready? Nakalimot na ta kabayan sa impyerno. Nakalimot na ta kabayan sa impyerno. O basin, wala lang ta nagatuong nga tinuod. Nagatuo ba gayud ka nga ang taong dalit maluwas, moata sa impyerno, og masunog, hangtod sa kangturan? Lusod kaayo para nato nga mutuo niya na. Let's just be honest. It goes against everything we want to believe. But you don't have to read the Bible very far to find out that's exactly what God said. Ang rason na daghang tao, walay pakik kabayan sa kalag, nalimot na gyud ta kabayan sa impyerno. Nakalimot ba ka? Bugnaw ba ang mong kasing-kasing? Si William Booth, nagsugod sa grupo gitawag ang Salvation Army
Sa Bisaya, ang kasundalohan sa kaluwasan diha sa London, England sa 1865. Sa kamatuoran, sila mga soul winners. Nga may sulod sa mga bahin sa London nga grabe kayo, grabe kadautan, delikado. Arong magwali sa mayong balita sa kaluwasan diha ni Jesus nga ato sa mga tao nga nalitag, nagapos sa sala niya ng mga dapit. Delikado gayon ang mga lugar, diin sila nagwali. Na mga tao nagbunos mga itlog, mga vegetable nga naduno, isang mga botelya. Kinang ilang gibuhat. Kasagaran sila na tinuod gitawag sundalo kay pas 30-40 kabuk magsulod sa neighborhood tungod sa peligro. Dayon sila magkanta o ng tao magtigom. Pero kanunay na tao nagtindog duol-duol sa preacher sa tao nga mawali gayud aron mo protector niya gikan sa mga butang nga ibunot. Delikado pero mabungahong gayud. Daghang taon na luwas, daghang kinabuhi na usog gayud ang gahom sa Diyos na nasa kinabuhi ni William Booth. Uskadlaw si William Booth naglitok sa usa ka makatingala nga pamahayag. Dili kini ang sakto gyud pero kini ang idea. Yang gisulti something like this. Nang hinaot ko nga ang matag tao sa Salvation Army makabisita sa impyerno sa 5 minutos. Ngano man nga siya unta magsulti niya na kabahin sa mga taong nga gigugma niya. Tungod nakasabot siya sa simple nga kamatuoran. Kung kitang naluwas, makasabot bisan sa gamay ra kabahin sa pag-anto sa mga kalag dito sa impyerno, ang tanan natong kahadlok o kadalo matunaw na o magwali ta nga to ni bisan kinsa nga ganahan maminaw. I'll tell you what bothers me. Ang imong pastor ganahan gyud sa mga contests, pero wala ko naghimo sa contest dugay na. Ug ako musulti niyo sa rason. Naguol gayud ang akong kalag. Kung announce ko sa gamay nga prize, gamay nga premyo para sa grupo na pinakadaghang tao nga Sharon. Dayon na'y tao na maningkamot yun, mag-share sa daghan. Pero sa sunod simana, wala'y paningkamot kay wala na'y premyo. I understand the purpose of a contest is so we'll give extra. I get that. Pero kung ikaw mag-share na ay 20 kaluwasan para sa gamay nga premyo o sa sunod simana na ay 1 lang, you're not trying. You go soul winning kay ang pastor nagdahom pero wa kay pagkait sa kalag sa tao. That's why we haven't had contests. We've forgotten about hell, ladies and gentlemen. Kanang oras na makasakay ka sa jeepney padulong sa plaza na puno sa tao. Ug nang hinaot ko nga ang ulan mo abot aron dali ka kinahanglan mag-share. Ug kabalo ka kana mahitabo sa imong kalag usahay. Maghinay ka, gawas sa jeepney or motorcab. Hapit na mag-ulan. Hinay kayo. Uy! Taliksik. Uy! Hoy! Shame on you. Kung ang tao nga nag-share kanimo, sama nimo,
Maimpyerno gyud ka. You've forgotten about hell, haven't you? Or maybe you don't believe it. Do you believe there's fire in hell? Have you ever read Luke 16? Let's think about hell for a few minutes. Ang imong pastor diri ka na maghuno-huno kabayan sa impyerno. Kanaus ka problema nga dili ko makatabang ni bisang kinsa kung naana dito. What is hell? Hell is every fear of man fully realized. Unsa atong gikahadlokan diri sa kalibutan? Falling. What is hell? The bottomless pit. Maghulog hangtod sa kanturan. Drowning. What is hell? The lake of fire. Unsa atong gikahadlokan? Burning. What is hell? Fire. Unsa atong gikahadlokan? Being alone. What is hell? Solitary confinement. Hangtod sa kanturan. What do we fear? Suffocation. What is hell? No air to breathe. Everything we fear is hell 1,000 times. Ug ang rason nga dili ta ganahan mag-share tungod kita nag-change sa atong focus gikan sa kinahanglan sa uban ngadto sa atong kaugalingon. Talo! Labaw pa. I was thinking about this morning. Magpadaplon ta kadyot sa tanan lawas nung nga paganto sa impyerno. Say, Pastor Mike, nay lawas nung paganto sa impyerno. Yes, just like God gives you a body in heaven, He gives you a body in hell. It's not a soul that has no feelings. It's you feel it. Pero huna. Magpadaplon ta sa lawas nun. What about ang mga butang na ilabot sa pagbati? Walay kauban. Kamo nga nahigugma sa mga relasyon sa tao. Maka-imagine ba ka ni Ana? Dili gayud makigastoryahan ni bisan kinsa pag-usab. O bisan ng Diyos motugo nga makaduo, which I don't believe He will. Agi sa kasakit, mabuwang ka, dili makastorya. You ever been sick? You're in pain? Dili klaro imong huna-huna? How about this? No purpose in hell. Dili ka makasolve sa problem kung kana imo ha. Dili ka maka-organize sa bisan unsa. Kamo nga ganahan sa pag-organize, malipay ka tungod dili. Sulod sa jail si Gary detail gayo si Gary, mag-organize siya sa tanan og masuko gyud siya kung padiya mo sulod og mag-search sa jail mo bongka ang tanan kala ang tanan niyang gamit dito sulod sa selda. Kana nga tao dili gayud mag-organize sa bisan unsa. There is nothing that can satisfy purpose in your soul. Kana nga kalipay nga magikan sa pagtabang sa uban. You ever help somebody and just walk away and you feel like, man, ang akong kinabuhian ay bili. You never help anybody again. Samtang naglumos ka diha sa lina nga kalayo hangtod sa kantorhan. Tungod walay Kristohanon, nagpagkabayan sa imong kalag. I'll tell you what our problem is. We've forgotten about hell. We've gotten used to it. Naanad na tao, siyempre ang tao dali maluwas, mga simpyerno na ikalayo dito, kabalo ko.
Mao ba? But Pastor Mike, wala ka na kasabot. Kadaghan sa among mga problema karon. Yeah, I got a verse for that. For our light affliction, which is but for a moment. Our light affliction, which is but for a moment. Daklit lang, kadyot lang ang panahon sa atong pagantos na rin sa kalibutan. Kamay na! Tayong mamatay tayo langit! Pwede tayo magkumpara niya ng ato sa kalag sa impyerno, and the smoke of their torment ascendeth up forever and ever. Kabalo mo sa pulong utbo, ulbo. Kabalo mo sa Biblia utbo, pero si Julat nagyong ko ulbo ang aso sa ilang kasakitan naga ulbo hangtod sa kanturan. Ako musulti ni mo sa raso, maghuno-huna ka, kabayan sa pagbiyas sa kabuton sa Diyos. And somebody is. I don't know who. I got some suspicions, but I don't know. So Pastor Mike, how do you know somebody is thinking about leaving God's will? Because for the last 3 weeks, I've preached on almost nothing but God's will. Naghuno-huna ko, kinang padulungan, tayo ng Diyos mag-change, God's will. Oh, magwali ko ni, God's will. Kinipod. Ako musulti ni mo sa raso, naghuno na kakabayan sa pagbiyas sa kabubutan sa Diyos. Nalimot kakabayan sa impyerno. Our light affliction is but for a moment. Ang ilaha hangtod sa kanturan. Para kanako, ang pinaka makatingala nga doktrina sa Biblia, mao kini. Look at me. Are you ready? Mao kini. Come here, Vaughn. Come here, Francis. Come over here. AJ, come here. Come here, guys. Ayos ha. Tindog ka, dari linya mo, dari puliho. Come here, JM. Come here, Paul. Dari mo. Linya. Kinsa pa ilapin dari ang batano. Pahigot na. Listen to what I'm about to say right here. Kahit tungod sa grasya ka mo nang luwas, tinagi sa pagtuo, o ka na, dali sa inyong kaugalingon, kini ang gasa sa Diyos, dili sa mga, arong walay sibis ang kitsa nga tao nga, magpasagarbo. Sunod verse, for we are His workmanship, created in Christ Jesus, unto good works. Alang sa mayong buha. Watch now. Makatingala gyud kini nga hunahuna. Ang akong kaugalingon kaluwasan wala labot sa akong kaugalingon buha. Pero nay daghang lain kang kinsang kaluwasan depende sa akong buha. Dili ko maluwas tungod sa akong buha. Pero maluwas siya tungod sa akong buha. Dahil kung siya mag-share, siya maluwas tungod sa iyang. Dahil kung siya mag-share, siya naluwas tungod sa iyang. Kinang problema, dahil kang Kristohanon na, di ko. O silang tanan, ma-impyerno. Tungod sa kadalo. Thank you, guys. Nalimot na ba ka? O ba sinanad na? See, Pastor Mike, this is a tough message. You should try preaching it. Dali tama na sa paghuno-huna sa impyerno. Dali ta magkabala kagabahin sa atong kaugalingon. Samtang magbaliwala, magsalikway sa kalag sa uban. Kagang Kristohanong, huno-huna kabayan sa taong magasunog sa impyerno, magasunog sa impyerno, dili na makasamok kanila. Kay nga naman, busy man. May daghang problema, gubot akong kinabuhi, lusura akong kinabuhi.
Yeah, I mean, it's a lot like the person burning in hell right now. I mean, ang imong kasakitan karon pareho-pareho sa rich man sa impyerno sa 2,000 years, pareho-pareho. I'm going to add a verse here that's not in my notes. Si Jesus naging sa Matthew 24. And because iniquity shall abound, the love of many shall wax cold. You listen to me. Kitang tanan mag-atubang sa mga kalisod. Pero ang atong kasing-kasing dali mabugnaw tungod sa kalisod. Ang atong kasing-kasing mabugnaw tungod sa paagi nga kita mag-atubang sa kalisod. Ma-stress ta dayong makasala. O mabugnaw ang kasing-kasing. The love of many shall wax cold. The word wax cold is one word in Greek. Here's what it means. Cool it down by blowing on it. Atong bagandam sa oatmeal ni Hannah, dayon unsa atong buhaton. Do you know what sin does? Si Pastor Mike, nawala akong gana. You just confessed your sin. Trials don't steal your love for God. They discourage you, but they don't steal your love for God. And they don't steal your love for people. Because if you respond in faith, ang imong gugma mo tubo pinaagi sa pagsulay. Pagkwenta sa bili pa sa kalag nga nawala pa dito sa impyerno sa kahangturan. Unsay bili sa yuta kung ang kalag mawala, kinahanglan magkwenta ta. One more story, I'll be done. Nagwali ko sa church dito sa Indiana. Wala pa nagsugod ng church service, ang senior pastor, ang pastor sa una, karon na ang laing pastor nag-lead sa church kay tigulang gyud siya. Siyang retired pastor, nagalagat sa Ginoo gyapon pero dili na siyang pastor. Yang ngalan si James Bachman, papa ni Mark Bachman. Ug si Brother Bachman nag-story na ko, nag-offer siya nga mohatag na ko sa mga books, nalimot ko unsang ang giplano, pero siya nagsulti ugma sa buntag sa Thursday. Magtigong ko sa mga books ug mohatag kanimo. Dayon yan ang agabi nagwali ko kabayan sa impyerno. Nagwali ko sa message entitled While Hell Burns On. Samtang ang impyerno nagasunog yapon. Tough message. Let me just say, James Bachman is one of the best Christians you will ever meet in your life. He is a godly man. Later in his life, after this story, nataktan siya sa cancer, dali na siya makalakaw aron magsowanin. Do you know what he did? Naglingkod siya dito sa iyang balay, nagkuha sa phone book, ug nagtawag sa mga numbers, nagsowanin sa cellphone. Ang tao magtubag siya musulti, my name is James Bachman, I'm a pastor here in Roanoke, and I can't walk anymore very long because I have cancer. But I'm calling to try to tell people how they can be saved. Kana ang batasan nining tawhana. Nagwali ko kabayan sa impyerno. Lusod nga mensahe. Sama ni init. Sa sunod buntag, wala siya nagtawag na ko. Basi nalimot siya, wala ko naghunahuna. Dayon, I think sa Friday sa buntag, siya nagdul na ko, I don't remember all the details, pero nagtagbo mi, nagastorya, og siya nagdala sa mga books. O kini ang iyang gisulti, he said, sorry nga wala ko naghatag nimo sa gahapon. Pero na magwali sa gabi, nagwali kabayan sa impyerno na igo ko kabayan sa tao, kinahanglan share na ko sa gahapon sa buntag, ako niya ato aron mag-share kaniya. Do you know what you call that?
Christianity. He didn't allow kung ako tapan niya, kini ang yang pagkakristohanong ako at dere. I mean, it's not close. Not that we should compare, but I'm just like, para na ako siyang giant sa Christian life. Siya, hapit na mautapos sa yung race, ako bago pa nagsugod. 7 years lang dere. Pero kana nga tao, nagdawat sa tunok sa balang espiritu. Huwag nagsulti, okay, Ginoo, ugma, ako mo bisita kaniya, huwag mag-share. Kini ang problema diri sa Pilipinas usahay. Matunok ta, pero maulaw ta nga maghimo sa change. Kaya kung ako maghimo sa change, that is admitting that I've been wrong. Amen. So can I ask you today, magdala-dala ba ka sa mga tracks? Does anybody near you know you're saved? Ako nagustuhan ka ba sa mong pamilya, sila kabalo magsimba ka dali, pero imong classmates, imong co-workers, imong mga kauban sa lain-lain area sa kinabuhi, are you a witness for Jesus Christ? Pastor Mike, wala kong kabalo. That's why we have soul winning on Sunday afternoons. Pwede ka mo kuyog? Pwede man. Unsay decision kinahanglan himuon nimo? Ang Diyos pa nagpainumdum kanimo kabahin sa tao nga giguman nimo wala pa naluwas? O base nimong co-workers, classmates lang? Or maybe you just need to get your heart back for souls. Nabugnaw na ang kasing-kasing. Magbasol ta sa trials, pero sa kamaturan ang trial dali magpabugnaw sa kasing-kasing. Ang atong pag-atubang ang problema. The way we face it. Naay trial, magundang ta og pagampo. Naay trial, magundang ta sa pagbasa sa Biblia. That's the problem. Tough message, I know. We need it. On every head bowed, every eye closed.